Duha ka mga lalaki ang naanod sa nagragasang tubig sa managlahing sapa sa Davao City ug Santa Cruz sa Davao del Sur. Atong saron ang kahimtang sa buong mga naanod, pinaagi sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, gikonsideraso sa karesidente din sa Barangay Kilinan proper nga ikaduhang kinabuhi ang iyang pagkaluwas human siya maanod sa kusog nga sulog sa tubig baha dinhi sa sapa kagahapon sa hapon. Samtang laing residente sab sa Barangay Coronon, Santa Cruz, Davao del Sur ang padayong ginapangita sa karon human maanod sab sa baha sa sapa. Bigay na! Dagan! Patay motor ni Kuya, bay! Nakuhaan pa og video sa usa ka residente ang aktwal nga pagkahugmak sa parte sa dike sa Purok 6 Barangay Kalinan proper, Davao City Domingo sa hapon human sa kusog nga pag-ulan sa bukid. Awa! Daplin mo dyan! Daplin! Mas nagkaguliyang ang mga tao sa lugar. Dihang usa ka lalaki ang nakitang naanod na sa kusog nga sulog sa baha sa sapa. Tao, bro! Tao, naanod! Human ang pakigbugno sa baha, malampusong naluwas ang maong lalaki nga giilang si Wilfredo Hambo, 48 anyos. Dito ko sa dike, nagmadlong ko sa mga agaw ba kaya na sila sa dapig dike. Padunaw ta ko muli, nagtumpag ng galit ang dike. Naapil ko. Maayo na lang kay magaras lang sa tiyan ug samad sa tiil ang iyang nahiaguman. Nakagunit ko gamot. Kahoy ba dako. Kagunit ko kahoy. Mo tong saka ko sa kahoy. Nya na po nagukod sa kwata ka teachers. Mo tong tabangan ko lang sa ko nagpisi. Una ang pagkahugmak sa dike, gilantaw pa sa mga residente ang mga nangaanod nga debris lakip kining usa ka kabaw. Lang pagsulod na ko sa balay ni na may tao nga niingon sa mga nga ayaw na mo kuandre kay basing mabardaw no na nabardaw jud siya. Human ang kusog kaayo nga sulog sa tubig baha nga nidagayday dinhi sa sapa. Ing-ani na karon ang hitsura sa dike dinhi sa Purok 6 na danyos gayud kini. Sumala sa mga residente nga dunay nakita nga mga crack una pa man ang maong pagbaha kagahapon apan nasamutan kini tungod sa kakusog sa bulog sa tubig baha. Dinisab ang samang lugar kung asa dunay nahulog nga residente human nga naapil siya sa pagka-bar down sa ilang dike. First, among gihatod sa evacuation center ang atong mga pamilya nga naapektuhan. Ang atong dunay 11 families nga naapektuhan. Kadto lang pong dito sa portion nga damage no sa dike. Sa Barangay Alambre, makita pa ang tinaw nga sapa sa dihang kalit lang ni Butho ang ulo sa nagaguros nga tubig baha. Samtang sa Barangay Coronon, Santa Cruz, Davao del Sur, makita pa kining lalaki nga minaog sa hagdanan sa dike og pipila ka higayon nga daw dunay gitudlo. Human ang pipila ka segundo, minaog kini padulong na sa mismong baha sa sapa og dinhi na kini naanod. Sumala sa kabanay, nakainom matud pa ang maong lalaki nga giilang si Ramil Dulay. Ito siya gipunit ata to. Dari ang basura ba to? Kahoy ba to yung gipunit? Yung pagkahuman siguro ng hinaw. Nga ang kaninggi, ibabaan niya dari nga wala siya nakatungtong sa bato nga buo, kundi nakatungtong siya aning mga gravel ang good tapos nakakanka ng sa ilalom. Naglusad ang mga otoridad og search and rescue operation pagkagabi. Apan pakyas gayon nga makita ang maong lalaking naanod. Operations na ito ang mga tawag ato kay murag ginalisod na gyud kaayo ito mga kablagan nga napay kinabuhi no kay tungod sa kapusog sa tubig nga iyang saluman gahapon. Doon say upat ka mga resort nga doon sa Langan River sa samang barangay ang nakatala og ubay-ubay ka mga istruktura na danyos tungod sa bulog sa tubig baha. Sara, sa karon nakasinati ta og pagpanaligsik dinhi sa Kalinan proper busa abiso sa mga otoridad ni kinahanglan nga maminaw sa mga advisories nga ipagula sa mga DRRMC samtang magpahigayon sa rapid damage assessment and needs analysis aron masuta ang kinatibuk-ang danyos sa pagbaha. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.